Naabot na imuhang kuan? Gilon? Gilo na. Nagkwarta ba? Awa. Wala ka naglon? Bali 20 mil na ba tay? Taga-adlaw ka mo bayad ani, tag 500 di mong adlaw. Awa mo kibayad na. Tay, may buntag. Nagunsa man ka? Kaya kahoy, ako ko, bujurong ko na. Imo rang kuroyo na? Oo, kay bugat. Mano-mano? Oo. Hapon nag-ikan tay. Yan ay bubaw. Usawa man nimo? Imo, dait. Imo og daet, payag. Oo. Unsa kay ngalan nimo tay? Nick. Nick, naabot na imuhang kuan? Gilon? Gilo na. Nagkwarta ba? Na-approvean na sa among manager? Asa isis. Dili, kanang loan ba arawan? Awa. Wala ka nag-loan? Unsa kay ngalan nimo? Nick. Nick apelido? Padana. Padana? Ikaw lagi to among gipangita. Aman dapit ng balay. Ito sa... Doon sa tulay. Digtos dos tulay no? Oo. O digto aman mi. Ito mo? Oo. Nya ningo man siya nga tuwaras tatay dito sa bukid, diri ang nga bukid ba. Nya ningnan mo na ko nga ang si tatay nag-loan, nya na-approve na iyang loan. Wala kay na hinumduman nga nag-loan ka. Oh, kadumdum na. Bali kuan ra ba ni tay? Bali 20 mil imong gilon. Wa ka dumdum? Wala kadumdum. Pero wala kay walay nigsi ay sa inyo dito. Wa. Yang anong naabot man sa mong opisina nga nag-loan ka? Ambot. Ha? Unsa ra may panginabuhi mo tay? Nag-uma. Nag-uma ka? Oo. Pila edad mo tay? 65 na ko. Now, nya karon tay unsao man ni tay nga dili na namo ni pwede makansil ang imong gipirmahan dito. Amo jud ning i-release sa imo ha. Bali 20 mil ra ba ni tay? Taga-adlaw ka mo bayad ani, tag 500 di mong adlaw. 500. Oo. Wa jud ka nakadumdum nga nag-loan ka. Wala gyud. Wala. Now nya unsao man ni tay imo lang jud i-receive ang kwarta. Ha? Parang numra. Ang imong panginabuhi? Oo. Makaya ni nimo tag 500 ang adlaw. 500 adlaw. Oo. Sa ako tarong kuha. Ha? Sa ako tarong kuha na. Oo, sa imo ni tanan kwaon. Sa imo ni tanan kwaon tay. Ang imong ibayad. Ato na sa ang tanom. Dili, taga-adlaw jud ka magbayad ani. Tag 500. Tagadlaw. Oo. Ha? Oo, kadumduman na nagkongkok. Wa ka dumdum nga nag-loan ka? Oo. Na di sao man tay ka kami may madaot ani sa mong panarbaho. Kaya pa ni nimo guruyon padung dito sa inyo balay nga layo man ka to. Kaya ko. Patulad din sa may kalabian. Tapos, pasan ako nagduha-duha. Na ako ning i-release sa imong kwarta tayo. Ang imong adlaw ang imong kuan ni tay. Ang imong baryo ng taga-adlaw, tag 500 ha? 500? Oo. Taga-adlaw jud mi maningil sa imo. Maproblema ka ni tay. Kay Problema ko ana. maproblema ka ni. Kay taga-adlaw ba ni baryo nimo? Kadaddag yun. Oo. Nya sa ray panginabuhi mo tay umara. Uma. Nag-uma ka karon. Oh, na tay oh. Di bitaw tay. Joke rin tay. Ikaw ako napilian nga taga-blessing karon nga adlaw ha. Kay bisag sa imo ang pangidaron tay, nanginabuhi gyapon gano. Nya kaniyo imong giguyod, layo-layo para ba to? Di ba? Doldes to ay ahong butang. Oh, layo pa kay to. Layo. Nya karon imo paninguruyon jud padung dito. Oo. Na problema ka kay na tay. Usaon mo pagbayad? Ito 500. Problema ka. Bitaw tay, ikaw akong napilian karon nga taga-Agracia ha. Ay, ikaw. Oh ha. Basta Mo kibayad na. wa kay bayad ani. Ayaw na una-una ang bayad. Ang kani kinasing-kasing ko na nga paghatag sa imo ha. Unsa ganing lugar adri atay? Tagbuyawan. Tagbuyawan? Sige tayo. Dawatan na tayo. Ha? O ay pagduwa-duwag dawat. Wa nay bayad, wala na inadlaw na ko nga singlo doon. Ha? Ikaw. Oo. Mayog na akong trabaho dire man. Wala kay trabaho tay. Wala kay kuwara man man naguma. Nag-umar ka. Nya pila ka adlaw na adi Sir Marvis imong umatay? Tagkuan, napo ka buwan. Tag na po ka buwan?
Oo. Unsa man day mong gitanom? Balanghoy sa kamote. Balangoy o kamote. Maayo nun tayo no. Nakulbaan ka gay na tay. Kung ba sa ako bayad. Kulba kayo kay unsa imong ibayad. Oo. Sige tay, maoro to tay ha tay. Oo. Amping ka kanunay ha. Kanya kana tay, di man jud ko katapangan ng imong kuan tay. Sila, kaya ko ni Kuyo. Kaya ra nimo guro yon. Oo. Oh, unsa kay ngalan nimo tay? Nick. Nick. Oo. Ah, sige. Sige tatay Nick ha. O sige tay, agtos ako tay ha. Hipusan ng kwarta. Ha? Mayon na lamang na ipalit niyo bugas ha, og sudan. Unsa man tay, di ka katuo nga gitagaan kag kwarta? Di ka to ka. Di ka katuo. Sila ako bayad. Bitaw tay kana tay kinasing-kasing ko na nga paghatag sa imo ha. Wala kay arawan na, wala kay baryo nun sa kuha. Ang atong kuanon tay ampo lang ta perminti sa kitas ana. Labi na sa labong makagagahom ha. Oo. Kay siya raman perminti atong sandigan sa matag adlaw. O may lain. Oh, wala na may lain. Basta tay amping ka kanunay ha. Di na ko magdugay tay. Agtos ako. Sige. Sige tay. Sige, salamat. Sige, salamat sa Ginoo tay. So karon na tayo na-discover ka duwa. Mo ni ang PH Trust. Atong indot mo mga ma'am sir. Amo ni scatter. So karon mga ma'am sir, musugot ka 100 pesos. Si Sandro. 1,900. 150. So karon ma'am sir, ang atong 100 pesos na niya siya og 3,230. Kung isang ganito ka na modula no, nasa comment section ng link. Paalala rin na bawal ni sa mga bata kung sa mahilig ko modula ni online game. Ug kani nga promosyon ma'am sir dili ni para sa akong kaugalingon para pud sa atong mga katawan dito sa bukid. So inaot unta na ma'am sir nga inyo kumasabtan.